Maayong buntag kanatong tanan. Tinuod man gayud na dili matunaw ang pagtuo og debosyon nato kang Santo Niño sa tubig sa ulan. Kaya Viva Pitsinyo! Viva Pitsinyo! Okay, mata na diay mo. Sa atong pagbasa karong adlaw, giayo ni Jesus ang ugangan ni San Pedro. Ug dayon kini siya sa gibuhat paghuman. Nagsilbi kanila, nag-alagad. So wala ingon na kinahanglan pa na kog milk tea para mubangon. Sprite raman sa mua sa una og biscuit. The gift of health. No, ang gasa sa maayong panglawas. Ipakita diri kanato ang tumong niini, ang purpose niini. Si Jesus sa tibok i-passage sa Ebanghelyo nag-alagad sa katawhan pinaagi sa pag-ayo sa masakiton o pagpagawa sa mga yawa dito sa giyawaan. Mo expect man ta na si Jesus man na magud siya mission. But there is an expression na ay reflection ni ining iyang gibuhat dito sa ugangan ni San Pedro. Human dayon maayo nag-alagad ditso. Walay pagduha-duha, walay rason, walay excuse. Nag-alagad dayon. This reminds us sa usa ka importante nga aspekto sa atong pagkatawo. Nga ang atong health, ang atong lawas dapat gamiton sa pag-alagad sa uban. Dili lang kay puro lang ako lang. Okay lang. Okay lang mo? Di mo ganahan, no? Ganahan magkota pero may nakita ang gialagaran. Ang ubang gani, nakakaunlag Jollibee, abili ni Mog, kinsa. Sugo-sugo na lang pirmi ang waiter. Pangita dito kutsara ni mo Pero usapod ka punto, usapod ka detalye na makita nato, wala gitagaag pangalan ang babae, ang ugangan. Because the focus of the gospel is not the individual person, dili kay ang kada usa, kundi si Jesus, ang nag-ayo, ang nag-alagad. So throughout the entire gospel, permis Jesus ang focus, dili man kay agaw attention si Jesus, kundi kay siya manggod ang atong Ginoo. Mao na nga hita diri, di ba? Dili man kay para maingon kay Santo Niño na ako na pod diha sa atong taas. Hala, ilisin niyo dito. Kamu na po ibarog dito tibok gabi para makapahuway Santo Niño. Ganahan mo? Dili. The purpose of that is dili para ang atong kaugalingon ang atong ipaila sa atong pag-alagad. Dili para kita ang dunggon, dili para kita ang daygon, kundi sa atong matag buhat si Jesus ang atong ipaila sa katawhan. Never the self. Self-denial pagani kuno, di ba? Pero dili man pwede na pasagdan ron natong atong lawas. Kay ipakita pa lang sa first part na dapat naatay tarong na panglawas, maayong panlawas para makaalagad. Kaya palihog sa mga sigig overwork dira, pag-amping in town. Kay basin ang imong gitigom, igo ra panghaya. Ayaw nagpaabuta. No? Ampingi ang lawas, ayaw palabi. Ayaw palabi. Tinut-anay nga pag-alagad. Asa man ito makita nito? Human, giayo ang ugangan, nag-alagad. Human ni ana, wala man si Jesus, miingon na, diri na lang ta sa balay nila Pedro kay hayahay, na ay mag-alagad nato, na ay magsilbi. No. Gipadayon ang misyon. Ingon hangtod, sa loob ang adlaw, nag-ayo si Jesus. And then the following day, nagpahuman pagpahuway o pagampo. Nagpadayon na po sa paglakaw. Adto na po sa mga sikbit nga balangay. The call to mission is there in our very health. Kay kita na ay mayong panlawas, kita dapat mag-alagad. Dili kay pa-importante, kalumdong ko sa una, pag masakiton ka seminaryo, tagaan kag duha ka, paracetamol, i-check kung tinuod o dili, pagpalpiti kung dili. Unta inanisad ang atong permyo na ahuna.
naatay tinud-anay nga purpose, tinud-anay nga pag-alagad sa atong matag buhat. And in everything we do, para na ay purpose, para na ay bili, buhato nato sa paghigugma. Put love into your every action, di ba? Mo nang mangutan na ta, gitagaan ba natog bili? Do we give value sa atong service, sa atong gibuhat? I would like to believe na ang ginikanan makita unta ang value sa ilang gibuhat para sa ilang mga anak. In the same way, ang mga anak makita ang value sa ilang gibuhat para sa ilang pamilya, sa ilang ginikanan. Parents to children, husband to wife, wife to husband and to children. Di ta mo ingon unta na kinilang, maulang kini. Ato man i-demean, ato man pagamyon ang value. No act of service is so small when done in love, because there's no greater value to the work we do when it is love already. Kung gugma na gyud na, di na matumbasan. Kaya ang sudan, mas lami. Ang mga produkto natong gibuhat, ang mga trabaho natong gibuhat, mas maayo. Bisan gani ang mga gamay nga regalo, gikan kas Boracay, gidalhan ra nimog bato, wala pangalan, murag precious na. Even letters gani ko, no? Small notes na thoughtful are already very meaningful. Small things done in love have so much value. Tagaan nato bili ang atong matagbuhat. Ingon gani si Gandalf sa Lord of the Rings na ang ubang tao kuno motuo na kinahanglan og dakong gahom para pugnan ang kangit-ngit, ang evil. Pero na-realize niya na sa pag-uban niya sa iyang mga kauban, it's the small acts of kindness and love that keep evil at bay. Kaya unta din nato wagtangan og bili ang atong buhat. To elaborate or at least to illustrate on this, naigi paambit nga experience ang akong usa ka amigo tungod sa usa ka feeding program dito sa Manila. Naada usa ka high school student na naging sakristan, na naging college, naka-graduate, nakatrabaho. Ang unang sweldo niya, gitunga niya, ang katunga kay mama, ang katunga gibutang sa feeding program sa parokya. Og katong maong feeding program, naay usa ka bata na miadto na walay dala nga utensils, walay dala na pinggan, walay dala na kutsara og tinidor og baso. Pero gipahawam, human ana, ingon nawala daw ko nitong bata, nikalit og uli, dala-dala ang kutsara, tinidor og pinggan og baso. Ingon ang mga youth na nag-organize, sige lang kailaman ta ato lang kuhaon sa balay nila. Then sa wala pa madugay, mibalik ang bata. Dala gihapon niya ang kutsara, tinidor, baso og pinggan o gihatag sa iyang ati-ati. Hugas na. Hugasan na. Sabi nga nung giuli man nimo ni, wala man gud ko'y mahatag para sa feeding program, ang paghugas na lang ang akong ambag. Small act of kindness from a child. Usahay inanay pod ang pagduol kanaton isang tuninyo. Ang kana kung ma-realize nato na ang atong matagamay nga buhaton nato sa gugma, makasinati tag kalinaw kay gihatag man nato ang kaya nato bisan gamay ug tinud-anay kinasing-kasing. Di nato makita nagikan sa gihatag na kaayuhan ni Jesus, nagbuhat ta, nag-alagad ta, balik gihapon that He really is the source of the peace you experience. Kaya mas lahom gihapon pag moingon si Jesus, peace be with you. Unta ang atong mga gamay nga buhat o mga dagkong buhaton nato sa gugma, isip pag-alagad, tinuod nga pag-alagad. Og human niini kung kita mag-alagaray sa kada usa, what a beautiful world will it be. Og maging malampuson, maayuhon ang Fiesta Señor o ang atong kinabuhi sa tibuok tuig. Viva Pete Señor!